Mabungahong kagabihon mga igsoon, live ta. Kumusta? Shout out Bilma Amihan, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Mga igsoon, kumusta yung adlaw diha? Medyo late na sa atong live. Praise God for another opportunity ihatag ni Lord. Shout out 159 followers sa Mabungahong Kristohanon. Okay? So, as always, ako nagaampo kanunay igsoon nga kamong tanang nananaw diha naamo sa maayong panglawas kanunay. Maayong kahimtang og duol sa Ginoo, no? Laing kagabhion nga mamalandong ta sa pulong sa Ginoo before ta mga tulog igsoon. Lami kaya atong pagkatulog igsoon nga nakapaminaw tao na sa pulong sa Ginoo. Good evening, Pastor James. Naka-timing na jud ko sa imong live. Di-off na ko karon. Watching from Bahamas. From Victorious Cuervobil Arsenal. Thank you, Exxon. Thank you, kayo. Okay, this time we have 45 viewers. Okay, and counting. Wala pa kabantay ng uban. Good evening, Pastor, watching from Sierra Bulyones. Okay, Mark Lee Liedo, thank you. Exoon, thank you. Mayong gabi, Pastor James, from Brother Restauro. Ako din ka-chat kanina. Shout out tayo ng mga OFW in different countries around the world. And mga seaman diha, mga nagka-permanent residents. Shout out sa tanang mga piniriso sa lain-laing prisuhan. Shout out Lombia City Jail, okay? Cebu City Jail, Medina Municipal Jail, tanang mga piniriso, shout out sa from Pulumulok, South Cotabato, Sister Dumayal BJ, okay? My Savior Jesus, good evening, Pastor, thank you, nakauli na ko, Pastor. Okay, salamat sa prayer, praise God, answered prayer, Ikson. Asa to inyo, Ikson? Jinsan, okay? Brad Jomar, thank you for watching, Longley brother. Regards ko si mga anak. And mga brad na ko diha kanunay tang long live na ipataas tungalan sa Ginoo. Brad ako sa Saya, Skiptron in Arms, long live mga sir. Okay? Good evening, Pastor, watching from Panglao. Okay, Ivan Lee Gio Escanio. Maayong gabi, Pastor, watching from Porok 7, Palma, Kibawe. Okay. Brother Robin Maghanoy. Pastor, good PM. Nabago jud ko tungod nimo og labas tanan sa tabang ni God Christ. Amen. Himaya sa Ginoo igsoon gisa to. Dios amahan. Praise God. Yes, igsoon. Salamat sa Ginoo tanan. Grasya sa Ginoo tanan. Yes, kanisa jud nga page siya igsoon. Usa sa ni nga gigamit sa Ginoo nga daghang kinabuhing mabag-o. No? Mao nang akong gi-promote diri igsoon ang ngalan ni Jesus lamang kay walay makabag-o na to. Si Jesus lamang, dili na relihiyon ikson. Naay Facebook si Dudong Itski brother. Dili man ni siya mag-Facebook. Uban na ni siya na tipo rami ani naa siya Facebook pero di siya tig-post, no? Nya ari ra ni siya brother gama og videos ari sa page nako. Kami daw duha ni, no? Praise God. And again, tanang mga piniriso, Brad Ungas from Lombia City Jail, tanang mga brad na ko diha nga maoy nangulo sa kahapsay o kalinaw sa diha, no? Mga buutan nga mga brad na ko diha, worship leader, worship team diha. God bless mga brad, abante ta. Sister Rehena Kanto Tay Bakalso, she's watching from Matsusaka, Japan this time. Okay. And watching from CDO, Nits Galaw, murag nito maning bisita na akong apil. So, anyway, yes, mga inmates, mga jail officer, shout out.
mga Armed Forces of the Philippines, mga nasa Philippine Army, and sa sa Philippine Air Force. Okay, naatay mga followers diha igsoon from Philippine Air Force, and of course sa tanang mga security guard, Bureau of Fire Protection, of course sa tanang kapulisan, tanang mga amigo na ko nga hepe sa nasang dapita, mga amigo na akong kapulisan, ako mga classmate during my criminology day. Shout out na itong tanan. Luzon, Visayas, and Mindanao. Mayang papaminaw, mayang pagtanaw. Let's go. So mag-ampo na tayo igsoon kay murag lawom ng gabi. Unya nagplano ko karong kadlawon nga mag-jogging ko. No, para amping sa lawas ba. Praise God. So this time let's welcome the presence of the Holy Spirit. And atong i-welcome si Lord, invite na to si Jesus sa atong pagabuhaton karon, kay kung wala siya igsoon, wala gid tay mahimo. Dili na to matugkad ang pulong sa Ginoo kung kita-kita ray magubad-ubad. Watching from Taiwan, may gabi sa igsoon, Jesren Nuevo. Okay? Dexter Manatad, long live daw. Atong Bradley, brother. Okay, let's pray. Praise God. Father God, this time, Lord God, we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another opportunity, another great privilege that you have given to us tonight. Salamat sa kadasig, Ginoo. Laing higayon nga mamalandong na usab mi kanimo, Ginoo. Dili tanang tao karon na higayon mamati sa imong pulong. Dili tanang tao karon, Ginoo, makadungog sa imong mensahe. But praise God, Ginoo, imong itagaag higayon. So Lord, ining takna before me mamalandong, maminaw, mamati sa imong pulong. Unas tanan susiha mong kasing-kasing, Ginoo. Kung naam kay makitaan mga butang, wala mi makabantay, wala ka malipay, pasaylo mi, Ginoo. We admit it, Lord God, nga dili mi perfect. And sometimes because of our imperfection, magtuom eksakto mi apan sayop mi sa pananaw nimo. So Lord, pasaylo mi ang imo aming takus, ang ayan mamati sa imong pulong. And as we listen to your word tonight, Lord God, I pray nga tagaay mi singkasing nga mapainumsanon, madinawaton, Ginoo. Labaw sa tanan, Ginoo, musunod nimo. Kaya ang panalangin, naa sa pagsunod, wala sa maminaw lamang. Naa sa hear and obey. So Lord God, give us a heart right now, Lord God. Doers of your word, Lord God. Aron makasinati mi sa milagro gikan kanimo sa dihang mosunod mi sa imong balaang pulong. And Lord, I pray, kagay mi kaalam nga langit nun. Kaya bisan unsa na mo malamon ining kalibutan na kung wa mi kaalam gikan kanimo, dili na mo matugkad imong balaang pulong. So Lord, I pray, since you are the God of wisdom, give us heavenly wisdom tonight as we meditate your word, God. And I pray, Lord God, nga ikaw magapanalangin sa tanang nagtanaw karon. To all of the viewers right now, sinasang dapita, kutob sa makadungog, ani Ginoo imong ipasinati imong gahom, ipabati imong presensya ang lihok sa Espiritu Santo, imong ipasinati kanamo tonight, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Ikaw lamang among ipataas karon, Ginoo. Ikaw lamang ang amo ang himayaon, daigon, bayawon. We honor you. We glorify your name this time, Lord God. Wala mi giisa nga relihiyon, pundok, simbahan, grupo, or any sekta, Ginoo. But it's only the name of Jesus Christ. So Lord, again, we honor you, we adore you this time. And ang nabiling panahon among itugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan, Ginoo. We rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. Salamat sa kalinaw, kalipay nga mong masinati karon, Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. So this time we have 90 viewers and counting. Yes, let's go. 91. Shout out taga Maybe. Mayong gabi, Pastor. Okay, Brother Ralph Bitonio Galaneda. Watching from CDO. Again, brother, thank you kaayo for inviting me with my wife ug akong anak na ra dire. Pakita ra gunak. Natuog man gud ni pagadto nato sa inyo ha. Dara, balik na nak. No, so again, thank you kay brother. I believe dili to ang last time, no, nga nagmeet ta ninyo with your family, but I believe one of these days magkita ra ta ninyo. Praise God. God bless, brother. I-regards kong nanay, mama ba. Okay? So, tanang taga CDO dahil no, mga followers nato diha nga ning hatag jud silang effort nga ning bisita dito igsoon. Thank you so much. Warm welcome, and indeed Cagayan de Oro is a city of golden friendship. Sakto ba ko? Okay. Good evening, Pastor, watching from
Kuwait. Okay, shout out. Tanang mga OFW man, nag-shout out na tamo. This time we have 96 viewers. Ato sang paabtog 100. Okay, kay abante ta. No? Anyway, so wala dahil nakabalono. Again and again, I just want to remind everyone ginata YouTube channel. Bago pa lang siya, ang link nasa caption. Bugnawan oy. Ang link igso na ning caption sa atong YouTube channel unya ato ang mga subscribers aning reach na ta sa 700. Thank you so much, no. So I just want to invite to encourage everyone nga pwede sa niyo i-share atong YouTube channel igsoon para mas madali sa ta pagtan-aw dito kay sa YouTube man go dali ra ma-save, ma-download unya. Pwede ra bisan wala kay walay wifi nya nakakuha na bitaw ka, naka-save, naka-download ka, so pwede ra nimo i-play, no. So again atong ang link sa atong YouTube channel na ani nga caption sa live, okay? Ini-click ninyo. Oy, bye, Jojo Tomos. Thank you, bye. Kumusta, bye? Kumusta, bye? Wala ako kabalik dito, ba? No, kumusta, bye? God bless, God bless. So, din, nag-message na ko, bye, kauban mo ba? Ningon siya nga, Pastor, gusto siya mo bisita sa church na mo, diri, bye? Ingon siya nga, kanang, gauban lagi daw mo? Atong, basta, dili na ko i-mention, nakadungog siya, naging buwan niya, nakakuha na daw siya, laya na siya ba? No? Niya gusto siya mo simba niya ako siyang wa man ning ari, maybe busy. So nakas akong prayer, bye. God bless, God bless. Salamat sa pagtanaw, okay? Oh, again, atong YouTube channel, ang link na ani nga caption, ini-click na niya dalhon mo na sa ato ang YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Ayaw tong Kristohanong mabungahon, wala na to. Igsoon, no? And thank you guys sa atong mga subscribers ani nga page and subscribers sa atong YouTube channel. And the followers, welcome sa mga new followers, viewers, and napoy uban magsenog star. Salamat kay wala naman na siya, no. Wala naman ko nangayo na igsoon. So kamura gid na, no. So ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Pastor James, salamat kayo, now pa ko nakalaya. Karong adlaw bay? No? Kalhapi man to nyo bay, no? Salamat sa Ginoo bay, answered prayer, no. So abanti ta bay. No, ning labay na mga unos na to. Ganina bitawong kuan pagka Domingo gahapon ba dihay ning ari dire sa church ni Simba gikan sa usa gikan sa Kabawan ang usa gikan ra dire sa ari nga prisuhan. Bay, salamat kayo. Usa ka tubag sa Ginoo na sa pagampo na to, no. So mao na niagi na to bay, abante ta, no. Nay mga lesson sa tanan natong mga failures unya si Lord gihigugma gyapon ta. God bless, bay, God bless. Shout out 103 viewers this time. Shout out pastors mga sani maghanoy. Naana man ko niya akong cellphone igsoon na tunga ba. Nay nagbadlis kay katong pagadto na kog Cagayan na nakuan sa akong asawa. Salamat kay sa imong kinabuhi watching from Porok City, Palma, Kibawi, Bukidnon. Brother Robin Maghanoy. Okay, shout out Maghanoy family. Okay? Let's go. So, ang atong kuan karon isa niskutan is about kuan ni siya kana bitong about kasuko nga nakay gihambin nga kasuko or paglumot. So nga, nakita mo siguro ninyo ang atong caption ani, ayaw katulog nga naghambin ka og kasuko. Nya ako siyang gi-share igsoon sa kuan. Ako siyang gi-share sa ako ang personal account, ang akong gi-caption kay kuan. Don't go to sleep with an argument unsettled. Okay? Tanawa, ang akong caption sa ako ang personal account, i-share mo na ito nga live. Don't or do not go to sleep with an argument unsettled. Sa Bisaya, ayaw katulog kung napamoy mga argumento or panaglalis nga wala pa na sitol. So mao na ato ang isutan karon igsoon, okay? Ngano ka, no? Ngano ka nga atong caption is dili man ta pwede matulog nga naatay gihambin nga kasuko or pagdumot. Nga ato gyud ni siyang isitol before ta matulog. Ngano ka? So atong pasultihan ng balang kasulatan ingon si Pablo sa Episo kapitulo 4 bersikulo 26 hangtod sa 27. Again, Episo kapitulo 4 bersikulo 26 hangtod sa 27 nagingon diri si Pablo igsoon. Kung masuko kamo bantayi nga dili kamo makasala. Okay ra man na, masuko normal ra man na. Pero mao lagi bantayi nga dili kamo makasala. Dara, mao gini atong punto. Ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Okay? Ayaw hatagi higayon ang yawa. Again, kung masuko kamo,
Bantay nga dili ka mo makasala. Ug ayaw palungtara ang iyong kasuko sa tibok adlaw. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Actually, so nang ato adjong pinakapunto diri is kaning ayaw palungtara ug adlaw bitaw so sige ni pag sulti ni Paul. Ayaw palungtara ang iyong kasuko sa tibok adlaw, okay? So, in other words, ikson, ang atong kasuko, dili na to pasaupan og adlaw. Ayaw itugot, ikson, nga mahurot ang adlaw, nga napakay kasuko sa imong kasing-kasing. Ako na ning balik-balik, ikson, in how many times diri sa atong live, o sa akong mga short videos, ikson, nga normal ra masuko. Walay tao nga dili masuko. O dili sala ang masuko, gawas kung manungo ka, gawas kung mamalikas ka, gawas kung masuko ka niya, imo na yung i-down ang tao bitaw, nga masuko ka nga mura bitaw, nadala na ka sa imong emotion, wala ka kapugong sa imong emotion, nga murag imo nang gi-lockdown ang sa katao, sala na po na siya. Again, I just want to remind everyone, normal ra masuko. Basta, dili lang punta magpakasala sa atong pagkasuko. So, atong balikan si Jesus, even Jesus himself, ikso, masuko siya. Remember mo itong si Jesus ng hagis, di ba? Siya din, ato siya sa templo, ikso, nga dagan kay mga nakita niya dito, naka-witness siya, og naay mga gibuhat nga dautan na gid ba? Mao tong nang hagis siya ang gilintuwad, tanan ditong mga tinda, unsa man to dito, ikso, no? So, pupasabot, ikso, si Jesus mismo, nasuko. Pero wala siya nakasala atong pagkasuko. Nasuko ba nga naa sa saktong lugar? Amen? So, mo na yung gimina ni Ikso, no? Pwede ra masuko, kita tanan, pwede ta masuko, kay tao ra ta natay pagbati. Labi na nga, nakakita ka nga, dili na pud maayo, masuko ka, no? Labi na ka nang mubadlong ka, masuko ka, aron makorek. Huwag problema na. Apan, mao lagi ni. Bantayan daw nato nga sa atong pagkasuko, dili ta makasala. O ang pinakapunto mao ni, ayaw palungtara og adlaw ng imong kasuko. Labi na sa mga hinaghigugmaay dia, especially sa mga magtiayon. Ayaw itugot, ikson, nga mga tuog mo nga naghambin og kasuko. Okay? Ayaw katulog, ikson, nga naghambin kag pagdumot. Ayaw katulog nga nay unsettled issue ang imong dugan. Ayaw katulog, ikson, nga napakay kaligot-got nga gitago-taguan sa imong dughan. Kaysa tinuod lang, ikson, dili malipay ang Ginoo na. Amen? Maningon ang balang kasulatan nga ayaw palungtara sa tibok adlaw imong kasuko, no? So ang gusto ni Pablo ani nga sa dili pa ka matulog, ikson, siguruha nga matulog ka nga malinawon, nga walay isyu ang imong dughan, siguraduha nga matulog ka, igsoon, nga tawagan na, wala kay gihambin-hambin nga pagdumot kasuko, no? Walay unsettled issue sa imong kasing-kasing. Walay issue ba nga wala masulbad, no? Mo na gingon ni Pablo nga siguraduha nga kung nasuko ka, dili ka makasala, kunya ayaw pa ugmai. Ayaw itugot nga ang usa ka adlaw matapos nasuko gyapon ka. Ayaw itugot nga matapos ang usa ka adlaw nagdumot ka. Kasuko kay ang kasuko magmugna nagpagdumot. Kanang naa kay kalagot, no? Baliko na ko, ayaw katulog karong gabi una kung naa kay gihambin nga kasuko kalagot. Kaligot-got, igsoon. Kay di malipay ang Ginoo. Ngano di ay? Kay bawa mga igsoon, once igsoon matulog ka karong gabi una, nga naghambin kag pagdumot, kasuko, kalagot, kaligot-got, igsoon. Kabalo ba ka? Nga maunay doorway, entry point, nga imong gitagaag lugar ang yawa. Tanawa ang next line. Okay? Ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw hatagig higayon ang yawa. In other words, mga igsoon, kung matulog mo karon diha to all of the viewers, matulog ta mo pahulay tanga natay kasuko gihambin. Nagtago ta og pagdumot, kalagot, kaligot-got. Bot pasabot atong giablihan ang kaaway. Atong giablihan ang yawa, igsoon. Gitagaan atog higayon ang yawa. Kabalo na betang kaning yawa wani buot pirting yawa agin yawa ang yawa agin sa igsoon. Once ang yawa makakita og entry point or doorway, igsoon, wala na siya panangid mo. Makakita ang yawa og higayon para atakihon ka. Makakita ang yawa og higayon aron himong miserable ang imong kinabuhi. Automatically ang yawa mo atake nimo. No? Kay ingon ang balang kasulatan nga ang yawa sama sa leon nga nagngulob. Nagsigir na siya libot-libot, igsoon. No? Ang yawa nagsigig libot-libot na. Asa ang yawa maglibot-libot, pastor? Of course, sa mga Kristohanon.
Of course, sa mga nangalagad sa Ginoo, mag-adto atong mga kampon sa kadaliman. Ang yawa, naglibot-libot, nangita daw siya tukbunon, nga sama sa leon siya, no? Ang iyang gilibot-libutan, igsoon, perminti, every seconds, katunang mga duol sa Ginoo. Di naman to niya hilabtan tong iyaha. Iyaha na daan. Mao na niingon ang balang kasulatan, nga ayaw siya tagaig lugar. Og usa sa makahatag og higayon sa yawa, igsoon, kanang imong pasawpan og adlaw. Okay? Ang imong kalagot kasuko, mahimo na siyang pagdumot. Tagay ko tubig lang dito. Ang limpyo nga baso. Excuse me. No? Ang kasuko, una na siya kasuko din, mahimo na siyang pagdumot. Ug once ang imong kasing-kasing nanay pagdumot igsoon, ang imong baan na imong sinultian, mga lahi na, mga maot na. Ngano man, mo resulta man na ang kondisyon sa imong kasing-kasing, no? Ingon si Jesus mga igsoon nga, from the abundance of the heart, the mouth speak. No, out from the abundance of the heart, the mouth speak. It means, unsa bitaw ang naa sa kasing-kasing, musulti ginang baba, no? So kung imong kasing-kasing igsoon, nay namugna diha nga pagdumot, matinga ka kay init ka og negatibo ang mugawa sa imong baba nya, murag kag masuko mo kadayon, biklunon ka bang ano man, because ang imong kasing-kasing nanay pagdumot daan. Mao na ingon ang balaang kasulatan igsoon nga normal ra masuko. Pero ayaw itugot nga matapos ang adlaw nga nasuko gyapon ka, prangkahan di ka, ayaw katulog karong gabiuna nga naa kay unsettled issue. Ayaw katulog karong gabiuna nga naghambin kag kasuko pagdumot. Ayaw pagpahulay karong gabiuna nga naa kay gitago-taguan nga kaligot-got sa isig katao nimo. Na kay kalagot sa imong bana kay nasakpan nimo nga naay kachat-chat. Na kay kalagot sa imong asawa igsoon kay nasakpan nimo nga naay kachat-chat. Na kay kalagot sa imong hinigugma kay nakasakop ka nga nakasala siya. No? Kung may problema ng masuko ta mo, badlong ta kay nakasala sila. Pero ayaw itugot nga matulog ka karong gabiuna nga gidaladala nimo sa imong dughana. Kay once matulog ka karon igsoong gabiuna nga nagdaladala kag kasuko, kalagot, kaligot-got sa imong hinigugma, sa imong bana, asawa o isig katawo nimo igsoon, imong gitagaag pultahan ang yawa nga abli. No, imong gitagaan og doorway or entry point si Satanas igsoon. Ug ako ning balik-balik igsoon ang kawatan ning ari si Satanas, pagpangawat, paglaglag og pagpatay, no? Once makakita ang yawa igsoon og bakante, ang yawa makakita og lugar, automatically ang yawa mo attack na sa way pananghid. Matinga ka kay ugma, ug di nimo pasayloon ang nagkapasakit nimo, nasuko ka igsoon, tinga ka ugma, mag-anam og kadako, hantod mag-struggle ka, hantod magubot ang imong kinabuhi tungod lang sa kasuko nga imong gihambin nga nahimong pagdumot. Delikado igsoon. Amen. Mao na nga ako ginigipili igsoon nga tonight, mao na itong topic, kay gusto ko igsoon nga kitang tanan matulog karong kagabion nga malinawon uban sa presensya sa Ginoo. Kaya ang presence ni Lord igsoon dili mo kanaog sa mga naay gihambin nga negatibo. Amen. Ang presensya sa Ginoo igsoon dili mag-uban-uban nato kung atong kasing-kasing naay conflict. Kinahanglan isitol sa nato. Amen. Dili gusto si Lord igsoon nga before ta matulog, kung naa manggali unsettled argument, okay, between sa imuhang bana or asawa, anak or imong magpapa, isitol sana. Ayaw pahulay igsoon. Ayaw katulog karong gabiuna nga naghambin kag kasuko, kalagot, kapungot, no? Usay naa na mao na hinungdan nga tinga ka damguhon kag mga di maayo o rumon ka. Syempre kay bisag magampo pa ka igsoon pero naa kay gihambin nga kasuko, dili ang Ginoo mo pabor nimo. Negatibo man na, no? Dili wala man na na-align sa pulong sa Ginoo, kay gusto si Lord nga natay forgiving heart, no? Dili ta magdumot, dili ta masuko. Yes, nasakitan ta, masuko ta igsoon nga kanang kay normal ra lagi ni natay pagbati ba, no? Emotion, matandog, pero ayaw itugot nga masuko na lang pug ka nga nahurot ng adlaw igsoon, ning saop ng adlaw ba, gabi na ron, no? Ang giingon rin sa balang kasulatan igsoon, ayaw pasalupi sa adlaw, no? Nya ning salop na bayang adlaw, gabi na ron. So kamo din mga igsoon na nanaw mo, gabi na ron. Kung naapa mo'y kasuko igsoon, isitol na. Pasayluan ang nagmarites nimo, pasayluan ang nanglibak nimo,
pasayloan ang nagbutang-butang nimong istorya. Kay kung atong basihan ang pulong sa Ginoo, kung ang imong kasuko, imong pasalupan og adlaw igsoon, imong gitagaag lugar ang yawa ug timan-in igsoon, once ang yawa, ang demonyo makalugar nimo, atakihon ka, gusto niya himuong miserable ang imong kinabuhi, gusto niya igsoon niya imong pagbati, mabati og maayo igsoon niya, ugma maglagot ta ka masuko hantod maguba ang mood nimo og mga adlaw, bati imong adlaw, dili malinawon kung naay kasuko. And ako mong pahinumduman igsoon nga kung nakay gihambing kasuko diya, dili ka maka-straight og tulog. Dili ka makatulog og diretso unya ibutang talag makatulog na ka. Tungod kay naghambing ka kasuko igsoon, matulog na ka unya makamata ka og kadlawon kay manghihi baron, di na ka katulog dayon og balik. Tinuod na kay nakasulay kog ngana. Lahi ning matulog ka nga malinawon igsoon nga wala joy sabal ang imong una bitaw. Nga imong una puno sa kalinaw gugma. Ngano man kay wa kay gitaguan. Kay kato siya nga kasuko gud igsoon magka-create to siya og negative energy nimo or negative emotion kay kasuko man, okay? Nya wa may problema masuko ta pero ang gingon diri sa balang kasulatan gud. Once moabot na imong kasuko nga ning salop ng adlaw, delikado na kadiya imo nang gitagaang og lugar ang yawa. So pwede masuko pero ayaw padugaya. Kinahanglan nga pasayloon nimo, kinahanglan nga mo release kag forgiveness, kinahanglan nga isettle nimo ang issues sa imong kasing-kasing before ka matulog or mopahulay karon. Kaya ako na ning gibalik-balik ug ako na pong balikon karon igsoon. Kung mopahulay ka karong kagabhion, kung matulog mo karong kagabhion nga naghambin mo kasuko, naghambin mo kalagot, kay gipasanginlan mo ganina, naghambin mo og kasina or unsa basta negative igsoon, then atong gitagaan og lugar ang yawa. Okay ba na ta igsoon ako na ning gibalik-balik. Once Satan found or find a doorway or entry point in your life, automatically Satan will attack us. Okay? Si Lord lahi manigson kay gentle. Kabantay mo sa the book of Revelation 3:20. Ingon diha nga si Jesus daw nagbarog sa pultahan, sa tong kasing-kasing, sa tong kinabuhi niya manuktok siya. No? Imagine og unsa ka gentle si Lord, manuktok sa siya sa tong kasing-kasing before siya musulod. Apan ang yawa igsoon kung makit-an ka karon nga gabi na napakay kasuko, imo siyang gitagag lugar at atakihon ka, di ka mahilumna igsoon. Gusto ka mo balos, kabantay mo. Napakay kasuko karon nya gabi na ning violet na ka sa balaod sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo ang balaod sa Ginoo ningon man nga ayaw pa sa lupi og adlaw imong kasuko nya karon kay gabi naman kabantay ka gabi na ang imong nuno mag-create og mga negatibo nya lami kay mag-post sa Facebook nga imong bawsan to tawhana nga nakapalagot nimo nakapakasuko nimo no katong mga nagdaot nimo kabantay ka nga lami kay maghimo-himo og mga post nga imong igon, no? Gusto ka mo balos nga naman. Resulta na kay naghambin kag kasuko. Timan ni igsoon na bala ang kasulatan. Okay ra masuko, pero ayaw pagpakasala sa imong pagkasuko. And aside from that, bisan pag wa ka nagpakasala sa imong kasuko, ayaw pasalupi og adlaw. Yan salop ng mga adlaw na may adlaw. Gabi naman doon. So to all of the viewers right now, if there's anyone right now who are watching this time nga nagtanaw ka karon nga naa kay naigo ka kay nakay kasuko igsoon paginulsol na lang. No? Kay once hangto dili ka maginulsol, dili nimo isitol imong isyu sa dughan. Subo man pamalandungon, pero imong gitagaag higayon. Gitagaan imong agianan ang yawa. O kabalon ta igsoon ako ni balik-balik once ang yawa makita og agianan, automatically atakihon ta. Automatically igsoon gusto sa yawa nga gub-on atong kinabuhi. Ngano makaingon man ka pastor? Of course, because the thief come, unsa man na si Satan, to steal, kill and destroy. Kawato niya ang atong kalinaw. Kabantay ka og masuko ka murag wa kay kalinaw, no? Kay magkawatan ang yawa. Kawato niya atong kalinaw. Kawato niya atong kalipay, no? Steal, kill, patyon, no? Patyon atong relasyon sa Ginoo. No? Patyon atong kadasig. Dili lang ni sa physical. Kung diibin atong spiritual life. Gusto niya patyon atong kadasig nga pahunungon tas pagmangalagad sa Ginoo na gusto sa yawa. The thief come to steal, kill, and destroy. Kill and destroy. Mamaora na sa igsoon. Synonym. Og di sa magsugod sa kasuko. Kay diya sa kasuko. Kung imong pasalupan og adlaw,
imong gitagag lugar ang yawa. Igsoon, ang yawa igsoon dili man unta makaatake na to kung on guard ta. Amen. Apan kung tungod sa kasuko igsoon dili di ka kadawat ba? Ani man guni? Unsay rason nga nung masuko ta? Kay wa ta kadawat sa nahitabo. Wa ta kadawat sa ilang gihimo nato. Kay maayo kay katang tao nila, maayo kay tong gipakita nila, ato silang gitabangan, pero ang ilang gibalos dili maayo, nasakitan ta. Nasuko ta. Apan igsoon, yes, tao na ta, masakitan ta. Timan gabi na. Ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw pa sa lupi og adlaw imong kasuko. Gabi naman. Wanay adlaw. Posible nga kung naay nagtan-aw karon diri nagabian na ka nga nasuko pagyapon ka. Vulnerable ka karon this time. Prone ka sa atake sa yawa. Imo siyang gitagaag lugar. O kani nga pulong para ni simuha gipahinumduman ka. Kay gipalangga ka sa Ginoo. Igsoon para safety ka. Igsoon para proteksyonan ka sa Ginoo this time. Forgive those people or those person who hurt you this time. Kisa man ang tawhanang nakaingon nga nasuko ka, pasaylua. Kung di na nimo pasayloon igsoon, imo jong gitagaan og dakong oportunidad ang yawa nga moatake nimo. Moatake sa imong kinabuhi, di lang sa imong kinabuhi, sa imong pamilya. Moatake sa imong relasyon sa Ginoo. Igsoon lami matulog karong gabi nga malinawon. Pastor, unsaon pagka malinawon? Di ta matulog nga magdala og kasuko. Matulog ta nga puno sa gugma. Once ang gugma sa Ginoo magpuno sa tong kasing-kasing, ako lang balik-balik, there's no room for hate. There's no room for jealousy. There's no room for hatred. Amen? There's no room for anger. Nga naman, because of God's love nga ning overflow sa tong kasing-kasing. So I want to encourage you tonight, igsoon, papuno sa gugma sa Ginoo. Pastor, walang ka kayo bao, pastor, sakit kayo. Mao nang karon maglisod pa ko, pastor. Yes, wa ako kay bao. Og dili sad ko gusto makahibaw, pero akong gusto ipahibaw nimo nga kung dili ka mo pasaylo, kung matulog ka karon nga nakay kasuko, gitagaan nimo og lugar ang demonyo. It's biblical. Amen. It's biblical, igsoon. O na unsa man imong gusto? Si Lord or tagaan nimo gigayon ang yawa? Ang yawa igsoon once na siya ay katungod sa atong kinabuhi. Bisa kung saon pa nimo paningkamot, di ka mo success kay namay katungod ang yawa na, na siya ay doorway, entry point. Nga ang effort nimo iyang i-intercept igsoon. Ang blessing ni Lord iyang i-intercept mo, intervene ang yawa kanon. Naman siya ay gahom kay namay doorway na entry point tungod sa kasuko. So ako mong gi-encourage tonight igsoon. If there's anyone right now nga nakay kasuko, igsoon, i-release na forgiveness. Forgive. Kay ingon ra ba si Lord, kung dili nimo pasayloon ang nakapasakit nimo, dili sad ka pasayloon sa atong amahan nga naa sa langit. Oh, samot ka miserable atong kinabuhi ana. Kay kung dili ta pasayloon sa atong amahan nga sa langit, it means nga even ang atong prayer dili to bagon sa Ginoo. So igsoon, ayaw itugot nga si Lord masuko. Amen. Gusto ta nga si Lord malipay na to, unya mag-uban niya na to, iyang presensya, natay pinasahi nga kalinaw, igsoon, iyang pabor, release forgiveness. Bisag sakit kayo, igsoon. Si Jesus na sinati na niya, gipakasadaan siya, wa siya sala. But still, gipasaylo niya, siya, amahan ko, pasayloa sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. No? So the same character ni Jesus, igsoon nga, willing siya mo forgive. Kita sad ingon nga iyang mga followers, kinanglan andam ta mupasaylo. Again, igsoon, mubo ra ni siya nga mensahe, pero kung makasabot ka ni, dako kay nag-impact sa imong kinabuhi. Again, igsoon, ang masuko normal ra. Pero atong hinumduman nga sa atong kasuko, dili lang ta magpakasala, dili ta manungo, dili na to i-down og maayo ang tao, unya dili ta mamalikas. And aside from that, bisan pa igsoon og sa atong kasuko, wala ta nagpakasala. Pero kung imong pasalupan og adlaw, delikado ka. Nga naman, pastor, kay imong gitagag higayon ang yawa. So nasuko ka, wa ka nagpakasala, praise God for that. Pero gabi na ron timan Kung nagabhian na ka nga naa kay kasuko, ning bayulit ka sa pulong sa Ginoo.
Kay ningon ang pulong sa Ginoo nga ayaw pasalupi og adlaw imong kasuko. Kay kung imo kining pasalupan, imong gitagaag lugar or higayon or oportunidad ang yawa nga moatake nimo. Ug ako ning balikon Nixon 1 si Satan makakita og higayon nimo, wala siya iduha-duha. Dili siya maglangan. Ang yawa Ikson dili siya magdugay. Once makita niya yung opportunity, boom, automatically atakihon ka. Kay na may doorway. So Ikson nara nato. Once we forgive and we forget, ingon sila, Pastor, mo pasaylo may pero di mi mo kalimot. Okay, inyo hapon na. Basta pasaylo ang importante. Once atong pasayloon, it means nga atong gisiradaan ang pultahan para sa demonyo. Kung ato silang pasayloon bisag sakit kay Iksoon, atong isettle ang issues atong kasing-kasing din, atong gisiradaan ang pultahan aron dili makalugar ang demonyo. Apan kung matulog ta karon nga maghambin og kasuko, kalagot, gitagaan nato higayon ang yawa. Once ang yawa naa Iksoon, way kalinaw ang atong unahuna og kasing-kasing. Gubot. Apan kung imo nang pasayloon, matulog karon nga walay kasuko, sigurado nga malinawon imong unahuna og pagbati og malipayon ka, labaw sa tanan, malipay ang Ginoo. Og ang yawa na pildi, wa man siya higayon, wa siya lugar, kay imo magipasaylo. Amin, ingana ra Ikson. The moment we close the door for the devil by true forgiveness Ikson, atong gisiradaan ang pultahan para sa demonyo, unya atong giablihan ang panalangin o grasya sa Ginoo nga ibubo niya kanato. As simple as that, Ikson. Again, gabi inaw, around 9:35 here, and ting pahulay na ron tataod, ting pangatulog. Ikson, to all of the viewers right now, siguro na yung nagtanaw karon rin nga na kay gibati na ay kasuko Ikson, ayaw itugot nga matulog ka karon nga nasuko gyapon ka. But forgive, pangayog tabang sa Ginoo. Di ko ka-relate nimo kay wa ko kasinati sa imong nasinati karon, but pasaylo Ikson. Once imong pasaylo na, aside nga magmalinawon ka, imong giposisyon imong kaugalingon para panalanginan sa Ginoo, imong gisiradaan ang demonyo nga makahilabot nimo. In other words, magmadaogon ka sa imong sa imong pagkatulog, safety ka, ang presence ni Lord na ani mo, mamata ka nga malinawon. Apan kung ang pagdumot or ang kasuko imong hambinon, imong dalon sa imong pagkatulog, inigmata nimo, gubot imong nauna, maglagot ka, no? Mag-struggle ka. Apan kung imong pasayloon, mumata ka og mga adlaw nga malinawon og malipayon og puno sa pabor sa Ginoo og way lugar ang demonyo. Amen. So again, yes, normal ra masuko kay tao ra ta. Apan sa atong pagpakasuko, ayaw og hatagig lugar, ayaw pagpakasala. Pero bisag di ta magpakasala sa atong kasuko Ikson, ayaw tuguting ang imong kasuko, maabtan arong oras nga gabi na. Kay kung maabtan o gabi kay adlaw naman, no, misalop naman ang adlaw, atong gitagag higayon ang yawa. Again, Ikson, kung nagtan-aw karon nga napakay gamay kasuko diha, forgive. I-release na Ikson, isettle sa na nga naman, ayaw katulog nga nagdala-dala ka ng kasuko. Kay mumata jud ka nga magkagubot imong unahuna. Dili ka peaceful. Apan kung imo nang i-release Ikson, i-release nimo, imong pasayloon, safety ka ang presence ni Lord mag-uban nimo, ug mumata ka nga naay kalinaw, naay kalipay, kay ang Ginoo mo puyo sa kasing-kasing nga puno sa gugma. Apan mo pahilayo siya kung imong kasing-kasing na ikasuko, na ipagdumot sa isig katao nimo. The choice is ours, Ikson. Apan gidasig ko kamo Ikson, ayaw katulog nga maghambin ka og kasuko. Ayaw hatagig lugar ang yawa Ikson. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word, for your message, short message this evening about kasuko, Lord God. Imo ming gitudluan, Lord, nga way ayo ning masuko, Ginoo. Imo ming gipahinumduman nga normal ra masuko apan dili mi magpakasala. And bisan dili mi magpakasala, dili namo pasalupan og adlaw
Kay kung magabihan mi, maugmaan mi, among gitagaag lugar ang yawa, Ginoo. Lord, tabangi mi. I pray to all of the viewers right now nga naigihambin nga kasuko, Ginoo. Nay negatibong pagbati, kalagot, Ginoo. Dili nila madawat ang sitwasyon, ang gihimo sa isikataw nila. Lord, let it be nga imong gugma mo patigbabaw silang kasing-kasing karon, Ginoo. Ug muhawa, mugaw, muawas kini, Ginoo. Ug way lugar, way luna ang kasuko, Ginoo. Ayo itugot, Ginoo, nga naay nagtan-aw karon nga matulog, Ginoo, nga magbalon og kasuko. Apan tuguti, Lord God, nga ang tanan nga mga tulog karon upahulay walay gihambin nga kasuko kung dili puno sa gugma, Ginoo. Kay diha sa gugma naay mong presensya, wala imong presensya sa kasing-kasing nga nasuko, nagdumot, naay kalagot, Ginoo. So Lord, again, dili man mi ka-relate sa uban, maybe sakit kaayo, but Lord, tabangi sila, Ginoo. Kay kung wala ka, wala sad sila mahimo. So Lord, I pray, tanang viewers karon, Lord God, mupahulay mi, mga tulog mi, nga puno sa gugma. Nga walay gidala-dala nga kasuko, Ginoo. Ug naamay nagtan-aw karon, Lord God, nga galisod gyud tabangi, Ginoo. Nga maka-forgive siya. Kay diha sa pagpasaylo na ang kalinaw. Hanto dili mi makapasaylo, Ginoo, dili mi mo release og forgiveness. Walay kalinaw nga tinud-anay among kasing-kasing, Ginoo. Og dili ka mo puyo ana, Ginoo. Kay wala ka diha sa kasuko. Wala ka diha sa pagdumot, naa ka sa kasing-kasing nga puno sa gugma. Ingon nga ikaw, Diyos sa gugma. Again, thank you for your message. Thank you for your word this evening. I pray, dili kini mo labay kawang. Kundi I pray, Lord God, nga kani nga mensahe, mao ni hinungdan nga maglakaw gid mi sa gugma, nga dili mi maghambin og kasuko, nga mapinasayloon mi kanunay, Ginoo. Aron imo ming pasayloon. Because according to your word, kung dili mi makapasaylo, Lord God, dili sad mi nimo pasayloon. So magunsa na lamang mi, Ginoo, kung wala ka kanamo, Ginoo. Samot nga magkaguliyang, miserable among kinabuhi. So Lord, I pray nga naami kasing-kasing karon nga nag-awas ang imong gugma. Mapinasayloon nga kasing-kasing, Ginoo. Dili maghambin og kasuko, Ginoo. Kung dili gugma ang ipatigbabaw namo. Mutigbabaw ang pagsinabtanay, Ginoo. Kay mo puyo ka dihang dapita, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. But again, Lord God, I pray, tabangi sad mi. Kay usahay, kung sakit na kaayo, maglisod mi pagpasaylo, kung wala imong grasya og tabang. Again, Lord, kung wala ka, wala kami mahimo. Thank you, Lord, for your words. Thank you for your message this evening. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers right now, mga OFW, tanan, nagtanaw karon, Ginoo. Bising asang dapita. I pray, mamuhat ka sa ilang kinabuhi. Unsa man ang ilang gikinahanglan karon, Ginoo. Ako nagahangyo kanimo nga imong i-grant, imong tagbuon, Ginoo. Unsa man ang pinaka-need nila nga milagro gikan kanimo. Sa tanang nagtan-aw karon, Ginoo. Lord, I pray nga imong i-grant, Ginoo. Mamuhat ka, Ginoo. Mulihok ka, Ginoo, sa dapit sa ilang kinabuhi. Nagikinahanglan kanila karon, Ginoo. Imong ipabati, imong gakom. Imong ipasinati ang imong milagro kanila in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Among gibarugan ang imong pulong sa Jeremias 33:3 na kung amo kang sangpiton mo tubag ka, unya magpakita kag mga kaybulungang butang nga wala panamo na sinati. So Lord, unsa man ang among need karon. Thank you, Ginoo. Amo ka nang gi-claim nga imong ihatag kanamo sa pangalan ni Jesus. Lord, we claim it by faith. We claim the victory, the blessing, salvation, deliverance, financial breakthrough, promotion, new opportunities sa job, Lord God, kauswagan sa negosyo, Lord God. Tanan-tanan nga among gikinahanglan kaayuhan sa balatian, Ginoo. Amo kining gi-claim karon. In Jesus' name, we claim it by faith. Himo alamang ming angayan og takos, Ginoo. Mao kini among pag-ampo amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo nga mao imong agalon, bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Again, mga bungahong kagabion. Thank you for being with me, Igsoon. Salamat kayo. Uy, namli ka, Brad Joy, Brad Joy. Salamat. God bless, Brad. Gabi, brother. Nakakuan lagi ka. Nakatanaw. Praise God. So, Igsoon, that's all for tonight. And, sama sa itong topic karon,
I pray that the peace of God will reign and rule in our heart right now. Sa itong papangatulog, puno sa gugma itong kasing-kasing. Amen? Ang iyang presensya, iyang gaho mag-uban ka na to in Jesus' name. Pastor Jim, dili jud ko makalimot nimo nga ikaw gihimong instrumento sa Ginoo paglaom para sa tanan. Himaya sa Ginoo, himaya sa Ginoo. No? And this time, akong ihatag, ibalik, tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. All the glory, honor, praises, adoration, and thanksgiving belongs to the King of Kings and Lord of Lords. So, Brother Ralph, God bless. Salamat kay Pastor. Kumbati ka naman. Amen. Para sa kimayaan sa Ginoo. Abe Lagutin, Arkaina. Good night, Pastor. Good night sa Dixon. So, again, that's all for this evening. And akong i-remind mo nga atong YouTube channel na diha ang iyang caption. Ang link sa caption, nga live niya. Pwede sa ninyo i-share, Ikson, para makabalo sa sila ba mas dali manggod paminaw atong mga live dito kay kuan bitaw wala na yung mga kuan ba no. Brother Ryan from Germany, God bless you brother, God bless you. Imuha yung mga igsuon pamilya nagtan-aw sa live ba. No, God bless brother. Salamat kay Pastor, salamat Father God, God bless you more. Igsuong Jarin May Acedra Valles, okay? God bless Pastor from Martires Dano Companya. Naigal, Paul, Albert, salamat. Pastor Way Sapayan, kanunay. Tanan-tanan nga nagtanaw, naminaw, salamat kay Ikson. Thank you, subscribers, followers, viewers, tanan-tanan. I just want to remind everyone to invite your friends, to invite your friends to follow our page, okay? So again, that's all for tonight. See you again tomorrow. Ug makalugar ko, dili na kumusad, ug unsang orasa, basta na ako higayon, automatic na igsuon. Good night, everyone. Ampo, amping, abante ta. Para sa kaymayahan sa Ginoo. Praise God. To God be all the glory again. Keep safe, everyone. Good night and God bless.